This program is brought to you by Enhanced Vision Optical, located at the first level of Libkit-Kay Mall, Cagayan de Oro City. Welcome sa another episode sa atong Bana Ko, Ipapaardi Ko, ang sumbunganan sa mga asawa, batok sa ilang mga lampingasan nga bana, mga bana nga gahatag sa ilag kahasel, gahatag sa ilag kaguol, kabalaka, kahigwaos. Tanang klase nga bana nga way klaro, diri ipapaardi na mga kaistorya. Di na ta maglangan, no? Na ay nagpapaardi din through messenger. But anyway, kaistorya, kung gusto ninyo nga kanang madungogid ang inyong tingog, pwede mong mag-send sa inyong contact number para matawagan mo ni Papa Ardi. Okay, mas may mamputong madungogid ang tingog, abi pa lang nila hinimo-himo na to ni mga kaistorya. But anyway, I understand nga ang uban mag-message lang tungod kay kuan kanang unsay tawag ana, kanang kanang sensitive beni nga mayin ani mga kaistorya nga mga issues. So parehani karon no, yan ning ipapaardi iyang ban now. Di na ta maglangan ha. Okay, wait lang. Papa Ardi, maayong adlaw. Akong ipapaardi ang akong bana nga kadudahan ang kasarian. Uy. Kay mag 1 year naman good mi Papa Ardi nga wala na mi dulog-dulog sa akong bana. Every time manguhit ko sa iya ha, dili man siya musugot, Papa Ardi. Talikdan raman ko kay gikapoy na daw siya, Papa Ardi. Murag wala man siya'y kabit nga babae, Papa Ardi. Kay pag-check na ko sa iyang cellphone, wala man siya'y kakunbo nga babae. Pero ako lang natingalan, Papa Ardi, kay pag-check na ko sa iyang gallery, mga pictures man sa mga macho nga lalaki ang nakasave, Papa Ardi, and then natingala pod ko, Papa Ardi, nga grabe naman kay sa kahilig o K-drama. Unsa akong buhaton, Papa Ardi? Okay, mga kaistorya. Sos, dako kay problema ni nga asawa, oh. Naunsa naman ni nga, kaganina sa atong drama, mo gyapon ang iyang asawa, nangitaglain kay di daw kuno masatisfied sa iyang bana. Karon naman sa atong bana ko ipapaardi ko, nagduda siya sa iyang bana kay dili naman daw siya kuno gasorbihon mga kaistorya. Ang iyang lagi kadudahan kay ngano daw kuno ngay mga macho nga mga picture sa gallery niya iyang bana pod gakiligon na kuno K-drama. Ilan ba? What if kung bayot ang imong bana? Labi na diri sa Pilipinas nga wala ra bay kanang divorce. Nabay legal remedy ani nasa pikas linya ato makauban attorney Rafael Rivas. Attorney, good morning. Hello, Papa Arts, may good morning. Kuan, Papa Arts, regarding sa imong question kung bayot ang bana, that can be a ground for avoidable marriage. So pwede nimo ipa-dissolve, pwede nimo pawalang bisa ang marriage on that ground. Pero the family code is very clear that there must be concealment of homosexuality. So kung pagkasal ninyo kabalo na ka na bayot imong bana or na ay pagkabayot, walay di na siya mahimo na ground kay kabalo ka man. Pero kung gitago sa imong bana ang iyang pagkabayot, then later on na balaan nimo na bayot siya, that can be a ground para ipawalang bisa ang inyong kasal. Okay, attorney, kung ingon ani ba halimbawa mapawalang bisa ang kasal, pwede na ba magminyo dayog lain ang babae? Yes, kay one of the effects if mapawalang bisa ang ibang previous marriage is the either party they have the right to remarry. How about ang mga ginatawag ani attorney nga mga conjugal property? Unsa may yes, ang kuan ani no, ang effect po ani with respect to the properties, kung wala sila prenuptial agreement before sila gikasal,
ang niya mapawalang bisa ang ilang kasal, 50-50 ang ilang hatian sa properties. Oh, O okay. kay Juan man, kung walay prenuptial agreement, majority man yun sa ato Filipinos, di naman ta mag prenuptial agreement because salig lagi. Di man pud ta magpakasalta, di man pud ta magdahom na nainana mahitabo. So, but once inana na mga sitwasyon mahitabo, mapawalang bisa ang kasal, 50-50 ang hatian sa properties. How about attorney kung nay mga anak? Unya below Nay mga 18, unsa may agreement ani? Okay. Pag 7 years old below, preference sa mama. Pag more than that, basta ang gina-consider ang welfare sa bata. Okay. That's the kwan. Muna test dia. Namang yapoy visitation rights bisan pa og ma-anal or mapawalang bisa ang kasal. But with respect to kinsay na preference sa custody, gina-consider yun ang welfare sa bata. Gina-consider ang moral standing sa ginikanan, gina-consider ang financial circumstances sa ginikanan, and among others. Okay, attorney, kanang inani, unsa may pinakabugat nga ebidensya nga mapamatud-an nako nga bayot akong bana para maaprobahan gyud sa korte? Attorney, kanang unsa may pinakabugat nga ebidensya nga magpamatuod gyud nga ang akong bana bayot? Oo. And kana testimony, ang actions ko niya, i-consider nimo ang totality siyang actions. Okay. Kung kuan lang, hilig-hilig lang siguro na ulag drama or Macho. hilig-hilig lang Mga macho namagay na nabayhon. Di man gud niyo makonclude na bayot din. So, ang kuan siguro ako nagit siguro siya actually I have to be honest, wala pa ko naka-encounter o inani na situation, no. Although kabalo lang ko na ground ang concealment of homosexuality, pero actual case wala pa gud ko na-encounter nani. Ang ako lang siguro kung naagid siya karelasyon na lalaki. Dili po ni mahulog na kanang concubinage, adultery, wala ina. Wala, no? Dili man pud ni ma-concubinage kay ang puro concubinage man good, puro man good lalaki man iyang kasiping or karelasyon niya or kasiping niya. Oh. Di man na ang kuan man good, ang concubinage man good, there must be another woman involved eh. Oh. Okay. So dili siya walay criminal liability. Unsa ni nga balaod? Unsa ni under Republic Act? Family code, natay family code pa parts. Okay, sige. At least klaro, no nga. So kung halimbawa mo unsa may buhaton sa asawa mo ato siya kabugado? Para mangayo. Gusto niya pa nasapon niya yung bana nailain nga lalaki. Unsa buhaton niya? Ato siya abogado, no? Pwede siya abogado, mato siya abogado. Gusto niya ipawagtang ang kasal. Oo. Actually, pwede po na ako, theoretically, pwede man na ma-consider na vowsy psychological abuse. Okay, mapriso na yapon ba? Mapriso na yapon. Muna akong theoretically, muna akong kita. Okay. Alright, sige attorney. Thank you very much for that clarification. Ingat po. Thank you so much. Sige po. Okay, Attorney Rafael Rivas, mga kaistorya. Under family code, pwede ra mo file og legal separation or annulment ang asawa kung ugaling mapamatud-an ng iyang bana bayot, di ba? O ito pang delikado. Pwede pag yun siya mavawsi ang lalaki under psychological abuse. Kay according to Attorney Rafael Rivas nga kung there is a concealment before marriage, ang lalaki wala nagsaba nga bayot day siya. And then napasubo ang babae nga nakasal sila, and then as time goes by nadiskubrihan sa babae nga bayot diay ang iyang bana, dako gid kay possibility nga i-grant sa korte nga legal separation, annulment of marriage because of that reason. And then kung ikaw daw makabanag bayot unya makit-an pag mo akto nga nailaing laki ang imong bana or naikasiping nga laing laki, medyo nakanagbulog ang imong ulo na di nakakatulog, di nakakakaon, naguul kay ka,
that is also under Violence Against Women, Republic Act 9262. According to Attorney Rafael Ribas, pwede pang filean og kaso ang lalaki, ana. Kay that is a form of abuse, psychological abuse under Republic Act 9262. So sa mga lalaki nga naminaw karon, kanang imong bana ba, dapat unta magtarong siya sa iyang pagkabana. Dili niya ingon nga iya lang kang perminti nga pasakayan. Oo. Kung galing dili sa bayot, mahilig lang din siya macho, mahilig lang din sa mananaog K-drama, iyang patunayan sa kama. Di ba? Iyang patunayan sa kama, dapat nga dili siya mubalibad kung imong kuhiton. Kahayahay basag kaya nga bana. Kasagara ba ang bana mo'y gakuhit, gabalibaran sa asawa niya. Kana, ikaw mo'y gapanguhit niya, siya mo'y mubalibad. Of course, kinsa man lugar asawa nga dili magdudaan na. Di ba? Either magduda ang asawa nga na siya'y kabit nga babae or the other way around. Pero ingon ang asawa, marag wala man siguro na siya'y kabit nga babae pa para di kay wa mo kay makita sa iyang mga chat group, sa iyang mga messenger, na okay man sa asawa. Pero, ang nakita sa asawa, mga macho nga mga lalaki. Mga macho nga mga lalaki, yung nakabantayan niya nga iyang bana, mahilig og K-drama. Na, problema na. Pero at least, karon klaro, giingon ni Atty. Rafael Ribas nga kung mapamatud-an galing nga bayot, bayot ang iyang bana, pwede na siyang makibulag. Legal separation. Og kung grabe nga kasakit nga ang nahatag sa bana tungod sa iyang pagbinayot, pwede siyang pailan og kaso under Republic Act 9262. Busa, bana, pagtarong dia ay pagsigid na. Unsa magi imong plano o unsa magi imong gusto sa imong kinabuhi, klaruhan na. Kay daghang kay mahasol ana, dili lang ang imong asawa ang mahasol ana, pati ang inyong mga anak kung namagayboy anak. Di ba? Dapat magpakatotoo ka. Dili man di yun ka tinuod nga lalaki, di dapat wala ka na nagpakasal. Di ba? I'm not promoting LGBTQ, pero what I'm trying to say is mali nga dili di ka wala di kay pagbati sa imong asawa para lang matambunan ang imong pagkawit, pagminyo ka o tanawang epekto karon. Grabe ang kahasol sa part sa babae. Oh. Gabi karon kung inana na, di na siya pwede. Diba? Dili na siya pwede yun. Dapat wala ingon anay. You should be fair. You should be fair. Ayaw mo pagbinuang sa mga babae. Nara sa imo na, madam ha, kabarangay, kaistorya, kung gusto ka, obserbahin lang ang imong bana. Pero kung mapamatud-an galing nimo nga bayot imong bana, you know the drill. Kabalo na ka kung unsay buhaton. Pero kung di ka gusto nga mapriso imong bana or dili ka gusto nga magbulag mo, di magistorya mo sa imong bana. Istoryahon nimo nganong di sa ganahan og mukha og bibingkang yang gusto kanang saging nga barbecue banana Q. Kita, pwede na po na ninyo istoryahan. Pwede na po na ninyo istoryahan, pero dili man na siya ma-resolve kung dili mag-honest ang imong bana. Dapat ang imong bana honest siya, mag-honest siya sa imo ha, para mahatagan ninyong pagtagad ang inyong problema.